Unay paniud to diha. Unsay paniud to? Nga muuli ra magkadiri og mukaon. Isugo ka pang hugas, o gani ka ng hugas. Sumuka pong pamoy. Di ko to mang tao. Naam kay baho diha makay mangita kog sudan dito. Oh, naibahaw dire. Sige ma, panginit diha kay mangita kog sudanon dito. Unsa man nga sudan imong pangitaon? Basta kay ug unsay makitaan ratsada na nay pag-init na lang diha. Unya ma, moadto na ko. Nay magpabuang-buang ron. Basta kay ratsada na lagi ni pati manok. Nagutag yung mama oy. Managa na lang ko oy kay hurot-hurot naman pud ang manok namo. Ako G-Brox, managa na po ko kay nahurot na mo ang manok o ang manok sa silingan. Asa na po ka ako managa no? A. Sa Enchanted River. B. Sa Amazon River. A. Sa Agusan River na lang oy kay maoro may doon. Daw ako G-Brox, managa na po ko bisag unsa, masigig unsa ay makitan. Ug naay magpasimang samang karon nga manok. Maratsada yun ako ba? Oh no. Daw ako G-Brox, managa ko. Hala. Pahit na siguro ni Diriya, oy! Nay nagpakahoy-kahoy bay. Nalibang man siguro na oh. Ako daw testingan akong skill sa pagpanaga. Daw be? Tabi! Pahit sa siguro ni Diriya, oy! Agay! Nakataga ko og parilis bay. Sakita sa akong lubot, oy! Maramang gitaga! Yate ka, Prox! Gitaga ni mo akong lubot! Da, ngano nagpataka-taka kag libang diha? Tagaan ni noon ako imong parilis. Wadyo kay batasan ba? Tagbaw ko kutong Diriya, bugoy kay ka! Okay ra na ay katong tanggalon be. Agay! Hala, nainiuban bay gold bars. Tao man na! Ay nindot ni ibawn. Mukuyog ka sa kuwark managa. Hindi koy! Basig binuang na imuha, managa kag lubot! Dili lagi kay problemado kay ko. Gipalayas ko ni mama kay muuli ra daw kog mukaon. Da! Tagam! Tara na kuyog tara managa ta. Diri ark kay doon lang ta sa spa pagtali. Diri ako tigpanagaan tanawa. Ala! Dakuha sa sapa, oy! Dagang pinag-isda diri ark do kay dako kayo nga sapa. Hala, naay tao bay. Sinardo man ako nagligo-ligo og sapa. Pingwiton di ay tani. Tara ark ato na ta. Managa na ta dito ta. Ay diri ra ta ark kay nindot og ispat. Tanawa ark akong gamiton ako ang skill sa pag-fishing ha. Nasungo si Nardo! Patay ka na, G-Prox do! Wala mo ko to gituyogod! How na dyan ka mag-fishing yun? Yate mo, inyo kong gitaga, sakit niya akong ilong! Abi kong naligo ka diyan, Nardo! Wala man gud ba, nang laba, man gud kong sapatos, diri gud awan, ang anod na noon! Okay ra na, managara ta, makasudaan pa ka! Dali! Yate ka, dili ka, mulakaw ko, sakit niya akong ilong, wakay klarong bata ka, itugan ta ka sa kumama! Art! Nilakaw si Nardo, Art! Ikaw lang sa diri, Art! Anong ibilin mo ko ni mo diri, Rex? Asa di ka mo adto? Mato ko dito sa unahan, kaya mga isda, nanaka dito kinaglaba-laba si Nardo diri, lagot kayo! Tara tagaw, kay lubugon ako dito! Sa mukha yun aning Nardo, oy! Naglaba-laba man nun di kabalong na ay nanaga! Lubugon ako dito sa unahan, be! Wala nakuha, bay? Dugaya po, G-Prox, oy, di unsa man to niya paglubog, dugay mo kayo? Lubog! Patay! Natad ko sa kong kalibangon, bay! Malibang lang ko diri, oy! Oh no! Oo! Success! Ako anong balikon si Arky dito, abe! Boom! Holy! Hala, nakakuha na ko, bay! Unsa man ni? Nanahon na nako ni, be? Simuto na ko, unsa man ni? Di man ni isda siguro? Bahoy! Tay, manday ni! Kisa man tayo nalibang dito sa unahan? Ark! Unsa man na? Ako man ang bakas, bay! Nakadakop si Arky og tae! Kuya, huwag yun rin ako, uy! How di ko mo pagawas og talent, bay? Kaya napagawas man akong talent ni Arky nga, how mo dakop og tae!